Maayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Nagmalampuson ang Torotot Festival sa Davao City. Cebuana nga si Angeli Dion Gomez nahimong Miss Tourism International 2013 to 2014. Gisugat og 11.8 degrees Celsius nga temperatura ang Baguio City karong bag-ong tuig. Og atong sayron ang nagkadaiyang pagsaulog sa bag-ong tuig sa tibuok kalibutan. Nalabuan sa Davao City ang Guinness World Record sa labing daghan nga mipatingog og torotot sa labing unang Torotot Festival sa syudad kagabi. Apan dili pa madeklara kung nahuptan na bagyod sa syudad ang record, sanglit i-verify pa kini sa Guinness. Si Ben Teshor na sa detalye. Ben? Menchu, dunay kinatibukang 7,568 ka participants ang misalmot sa labing unang Torotot Festival kagabi din sa Davao City. Isip paagi sa pagsugat sa bagong tuig ug pagsakmit sab sa Guinness World Record sa most number of horn blowers. Miduyog sab si Davao City Mayor Rodrigo Duterte sa libuan kami patingog sa ilang mga torotot sulod sa napulo ka segundo. Bisa nalabon sa dakbayan ang kasamtangang ihap sa horn blowers nga gihuptan sa Japan nga mitala og 6,900 ka participants matod sa mga organizers ila pang ihatag ngadto sa Guinness ang mga official documents aron ni verify ug i-confirm kung nakauyon ba ang event sa regulations sa Guinness. Nagsugod alauna sa hapon ang registration sa mga participants ug milungtad hangtod alauna sa kadlawon kaganina. Halos 700 meters sa Rojas Avenue ang gisira kagahapon alang sa event. Sobra 200 sub-police o traffic officers ang gipakatap aron siguruhon ang kaluwas sa lugar. May pasalamat si Duterte sa katawan sa ilang pakigduyog sa Torotot Festival nga usa ka luwas nga paagi sa lokal nga kagamhanan pagsugat sa bagong tuig. Gihimo ang Torotot Festival sanglit padayon ang pagpatuman sa Davao City government sa firecracker ban sukad niadtong 2002. Samtang ang mga wala misalmot sa event, nagkadaiya o pagsaba-saba aron sugaton ang bagong tuig sa ilang mga panimalay. Menchu? Daghang salamat, Ben Teshor na reporting gikan Davao City. Bisan giingong luwas ang pagpatingog og torotot, nahimong peligro kini sa kinabuhi sa usa ka bata sa syudad sa El Salvador sa Misamis Oriental, dihang iyang natulon ang pito sa torotot. Si Cheng Ordonez adunay detalye. Cheng? Menchu, wa damha sa inahan sa bata nga nahimo hinuong hulga sa kinabuhi sa iyang anak ang torotot. Natulon sa usa ka 7 anyos nga bata sa El Salvador City ang pito sa torotot dihang misugat ang pamilya sa bagong tuig. Matod sa inahan, gidula-dulaan sa bata ang torotot. Apan nakugang siya dihang mihilom ang iyang anak ug sa iyang pagsusit sa torotot nawala na ang pito niini. Daling gidala ang bata sa Northern Mindanao Medical Center dinhi sa Cagayan de Oro City. Tinuon, luwas ang bata og gipapauli raaron ipadayon ang ilang pagsaulog sa bagong tuig. Samtang gitahong dunay 8 ka tawo ang samdan sa pagpabuto kagabi. Tungod niini, ana sa 21 ang kinatibukang ihap sa mga biktima sa pabuto sa Cagayan de Oro. 5 sab kasunog ang natala. Lakip ang nahitabo nga sunog sa usa ka repair shop kagani ang alas 11 sa buntag sa Kauswagan Highway sa Dakbayan. Ug sa katapusan sa tuig kagabi, 3 ka masuso, 2 ka babae ug 1 ka lalaki ang gipanganak kagabi sa Northern Mindanao Medical Center. Menchu. Daghang salamat, Cheng Ordonez reporting gikan Cagayan de Oro City. Mihayag ang kalangitan sa Tacloban City kagabi dihang mipahigayon og fireworks display ang city government aron sugaton ang bagong tuig. Milungtad og 15 minutos ang grand fireworks display atubangan sa Tacloban City Hall. Doon na say Thanksgiving party alang sa mga langyaw ug lokal nga volunteers nga mitabang sa mga naigo sa bagyong Yolanda. Misaad si Mayor Alfred Romualdez nga maningkamot pagmaayo aron makabarog pagbalik ang Tacloban karong tuiga. Hayag ang pagsugat sa bagong tuig sa Pagadian City samtang gibutsyag sa kapulisan sa Zamboanga del Sur nga malinawon ang pagsaulog sa New Year sa lalawigan. Atong sayron ang detalye pinaagi ni Jong Cajon. Jong?
ang pagsukat sa buong tuig sa Pagadian City. Kinitungod sa musical fireworks display o sa dancing fountain sa siyudad. Ang dancing fountain usa sa mga attraction sa siyudad nga ipasiga sa ang mga variety show sa Plaza Luz Disyembre 8. Pagdayon ang pagsiga sa dancing sa Generally Pispo, ang announcement sa kapulisan sa pagsukat. Atong suyan og kuha og balik sa linya si Jong Kajon. Giauhag sa Department of Science and Technology ang katawhan nga sugdan na ang bag-ong tuig sa saktong oras. Gibutyag ni Science Secretary Mario Montejo nga kinahanglang musubay ang mga orasan sa Philippine Standard Time. Nang hinaot si Montejo nga mausab ang gitawag nga Filipino Time o pagsugod o pag-abot sa dili tukma nga oras. Dugang ni Montejo ang pag-abot sa tukmang oras mopakita sa pagrespeto sa oras o panahon sa ubang tao. Giauhag sab sa DOST ang mga netizens nga mubutang og hashtag Pinoy Ako on Time Ako sa ilang social media activities pagpakita sa ilang pakighiusa sa one-time nga kausa sa DOST. Gipatuman ang Philippine Standard Time pinaagi sa Republic Act 10535 nga nahimong balaod ni adtong Mayo sa milabay nga tuig. Usa ka bugnaw nga buntag ang misugat sa bag-ong tuig sa Baguio City dihang miubos sa 11.8 degrees Celsius ang temperature sa syudad kaganina. Matod sa pag-asa, posibleng muubos pa sa 10 degrees Celsius ang temperatura sa syudad sa musunod nga mga adlaw. Kini tungod sa kataas sa lugar ug ang nagpatigbabaw nga bugnaw nga Siberian winds gikan sa mainland China padulong sa nasod. Mipahigayon og 15 minutos nga firework display ang Baguio City aron matuman ang awhag sa city government nga dili magpabuto sa pagsugat sa bag-ong tuig. Apan dunay gyapoy 12 ka tawo nga nabiktima sa pabuto kagabi. Matod sa Department of Health sa Cordillera, pagkakaroon dili mo menos 48 ang samdan sa pagpabuto sukad ni adtong December 20. Mitala og dili mo menos 25 ka firecracker-related injuries ang Vicente Soto Memorial Medical Center sa Sugbo. Samtang kasuhan na ang pulis nga nasikop tungod sa indiscriminate firing ni adtong Pasko. Dugang detalye pinaagi ni Twini Malinaw. Twini? Yes, Menchu, dinhi sa Vicente Soto Memorial Medical Center. 25 ang natalang naangol atol sa pagsaulog sa bagong tuig. Sa inisyal nga record sa trauma center sa maong Tambalanan, 23 sa pasyente niini ang nabiktima sa pabuto samtang duha ang nakahiagom og samad pinusilan sulod sa oras sa alas 12 sa tungang gabi hangtod kaganinang buntag. Duha hinuon sagad sa mga pasyente ang nakahiagom og minor injuries ug ang uban kanila nakagawas dayon sa Tambalanan. Duha sa mga pasyente niini gikan pa sa probinsya sa Bohol ug Leyte. Mensyo sa probinsya usab sa Iloilo, pasakaan na og kasong frustrated homicide. Ang pulis nga nagpabuto siyang armas atol sa Pasko ni atong Disyembre 25. Nagkanayon si Police Senior Inspector Ronnie Brillos, Investigation and Detective Management Branch sa Iloilo Provincial Police nga mitumaw sa investigasyon nga adunay probable cause sa pagpasaka o kasong kriminal batok kang PO1 Raulito Calubia. Matod sa kapulisan, nakapusil kini kang J. Abuenewan, 17 anyos, 15 paryente usab sa maong pulis. Ni atong pasado alas 7 sa gabi sa adlaw sa Pasko sa Barangay de la Paz sa lungsod sa Banate, Iloilo. Giingong nakainom ang maong pulis ug nagkalalis kini sa biktima hinungdan sa iyang pagpabuto siyang armas nga 9mm pistol. Gihuwat na lang ang medico-legal sa biktima sa di pa mapasaka ang kaso. Posibleng matangtang sa serbisyo si Calubia kung mapamatud ang guilty kini. Tulo na katuig nagserbisyo sa pagkapulis si Calubia. Nanshu. Daghang salamat, Twini Malinaw, reporting gikan Cebu City. Atong balikan ang report ni Jong Kajon kabahin sa pagsugat sa bagong tuig sa Pagadian City, samtang gibutyag sa kapulisan sa Zamboanga del Sur nga malinawon ang pagsaulog sa New Year sa lalawigan. Jong? Yes, Menchu, hayag ang pagsugat sa bagong tuig sa Pagadian City. Kini tungod sa musical fireworks display o sa dancing fountain sa Plaza Luz sa syudad. Ang dancing fountain usa sa mga attraction sa syudad nga ipasiga sa dili pa ang mga variety show sa Plaza Luz sukad niadtong Disyembre 8. Magpadayon ang pagsiga sa dancing fountain hangtod sa Enero o January 3. General peaceful gyapon ang assessment sa kapulisan sa pagsugat sa bagong tuig sa Zamboanga del Sur.
Apan upat lang ang hitalang nabuthan sa Pagadian City. Mapasalamaton sab sa si Zamboanga del Sur Police Provincial Office Provincial Director Chief o Superintendent Suponyo Ecaldre na walay nagpabuto sa armas ato sa pagsugat sa bagong tuig. Mincho? Daghang salamat John reporting gikan Pagadian City. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, usa na sab ka Cebuana ang napiling Miss Tourism International 2013 to 2014. At ang iyang detalye sa among pagbalik. Miusbaw na sabang presyo sa lana sa unang adlaw sa 2014. Gipasaka sa Shell, Petron, Caltex ug total ang ilang presyo sa gasolina ngadto sa 1 peso ug 15 centavos matag litro ug ang krudo kun diesel ngadto sa 75 centavos per liter. Giusbaw sab sa Shell, Caltex ug Petron ang presyo sa kerosene ngadto sa 60 centavos matag litro. Ang usbaw sa presyo subay sa pag-irog sa presyo sa international oil market. Gilaslasan sab sa Petron ang presyo sa ilang liquefied petroleum gas karong buntag. 7 pesos and 65 centavos matag kilo ang gilaslas sa Petron sa ilang LPG. Apan 5 pesos and 34 centavos matag kilo ang laslas sa ilang LPG sa Sugbo ug Bohol tungod sa price freeze sa mga dapit sukad ni adtong Nobyembre. Ang rollback subay sab sa pag-ubos sa presyo sa international contract prices karong bulana. Tugutan na ang mga pasahero sa eroplano nga mogamit og laptop, cellphone ug ubang electronic devices samtang naglupad sila sulod sa Pilipinas. Matod sa Civil Aviation Authority of the Philippines, mamahimong gamiton ang electronic devices alang lang sa dula, texting o internet. Kinahanglang sab nga naka-silent mode ang ilang mga electronic devices. Apan dili mamahimong mutawag gamit ang cellphones, gawas lang kung ipaagi kini sa Global Mobile Communication System sa mga eroplano. Apan kinahanglang naka-off ang mga electronic devices samtang nagpatubil ang eroplano ug kung idili una kini sa piloto o senior cabin crew. Aniya na ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, buot ni Cebu 4th District Representative Benhur Salimbangon nga punduhan una sa Kongreso ang mga power cooperatives sa Northern Cebu. Sa Sunstar Super Balita, dulaan 70 kabalay ang naugdaw sa sunog sa Basak, Lapu-Lapu City. Og sa Cebu Daily News, unahon sa Cebu Provincial Government ang recovery plan alang sa mga naigo sa bagyong Yolanda. Pipila ka oras una ang bagong tuig na kadaog sa ikaduhang sunod-sunod nga higayon ang Pilipinas isip Miss Tourism International. Ang Cebuana nga si Angeli Dion Gomez, kinsa mutya ng Pilipinas Tourism International 2013, ang nakoronahang Miss Tourism International 2013 to 2014 dito sa Malaysia kagabi. Back-to-back kini nga kadaugan sa nasod tungod kay Pilipinas sab ang nakadaog nga Miss Tourism International 2012 to 2013 nga gihuptan sa usa sab ka Cebuana nga si Rezini Alexis Gomez. Napil din ni Angeli ang laing 59 ka mga contestants. Lakip sa responsibilidad ni Angeli isip bag-ong Miss Tourism International ang mahimong ambassador ug mo-promote sa maayong pakig-alayon sa mga nasod. Sa among pagbalik, mipahigayon si Pope Francis of Vespers sa Vatican alang sa pagtapos sa 2013. Ang detalye sa pagbalik sa Solar News Cebuano.
Atong sayro ng front page sa Sunstar Davao, misanong ang mga barangay sa hagit alang sa Torotot Festival. Unong mampatay, laki pang usa ka bata ug 5 ang samdan human mibuto ang granada sa Sumisip, Basilan. Matod sa mga otoridad, mibuto ang granada human kini gilabay paingon sa usa ka balay nga duol sa simbahan human ang misa sa bisperas sa bag-ong tuig. Giimbestiga pa sa scene of the crime operatives ug sa Explosive Ordnance Division ang maong insidente. Wala pa'y impormasyon bahin sa motibo sa pagbuto o sa mga nalambigit ni ini. Gidala na sa Isabela City sa Basilan ang mga lawas sa mga biktima. 5 sab ang samdan sa laing pagbuto sa granada sa ugalingan sa lungsod sa Carmen, North Cotabato. Matod sa mga otoridad, 3 ka wala mailhing tao ang milabay o granada ngadto sa mga biktimang nagpadulong sa simbahan. Misibat dayon ang mga suspect sa maong lugar. Daling gidala ang mga biktima sa labing duol nga ospital sa dapit. Nagtuo ang kapulisan nga initial target sa mga suspect ang mga operatiba sa ilang mga compact detachment. Mihatag sa ilang written statements ang 2 ka testigo sa pagpamusil kang labangan Zamboanga del Sur Mayor Ukol Talumpa sa Ninoy Aquino International Airport niadtong December 20. Gibutyag ni Justice Secretary Laila De Lima nga nailhan sa mga testigo ang sospek sa pagpamusil tungod kay mga 3 hangtod 4 ka tiil ra ang ilang gilayon kang Talumpa dihang gipusil siya. Ana-ana ubos sa Witness Protection Program sa DOJ ang 2 ka testigo. Mihangyo si Zamboanga City Mayor Beng Climaco ngadto sa mga midagit sa usa ka maestra sa syudad nga buhian na siya. Gidagit si Kathy May Kasipong niadtong December 18 sa Zamboanga City. Gikan sa Sibogtok Elementary School si Limaong si Kasipong. Pauli na unta siya kauban ng ilang lain pang mga maestra sakay sa usa ka bangka padulong sa Barangay Vitali dihang gitulis sila sa napulo ka armadong mga tao. Si Kasipong ra ang nadagit tungod kay nakaambak pagawa sa bangka ang ubang mga maestra. Matod ni Climaco, kinahanglan undangon na ang pagdagit sa mga maestra kinsa nagtudlo sa mga bata sa mga lagyong lugar. Dugang ni Climaco, naningkamot na ang city government, kapulisan o kasundaluhan aron mahibaw-an ang nahimutangan ni Kasipong. Mga balita gawa sa nasod o ni Sara Velasco. Проблемами. Misaad si Russian President Vladimir Putin nga mapukan ang mga terorista kinsa responsable sa 2 ka pagpamomba sa syudad sa Volgograd. Kiniuman daghan ang nanghadlok alang sa seguridad sa Winter Olympics sa Pebrero. Gisaad kini ni Putin atol sa iyang New Year's address. Mausab kini ang unang higayon nga mihisgot si Putin sa pagpamomba sa train station ug trolley bus sa Volgograd human sa pag-atake ni atong Domingo ug Lunes. Dili mo menos 34 ka tawo ang namatay atol sa aksidente. Gimanduan ni Putin ang mga opisyales sa Volgograd nga siguruhon ang kaluwas sa katawhan atol sa Olympic Games sa Sochi. Samtang gitanggong sa kapulisan sa syudad ang sobra 12 na katawo human sa pag-atake. Apan dili pa matino kung duna ba sila'y kalabutan sa pagpamumba. Mibuga og aso ang Mount Sinabung sa Indonesia kagahapon, hinungdan nga gatusan ka mga tawo nga namuyo haduol sa bulkan mibakwit. Matud sa otoridad, mibuto ang bulkan og siyam kahigayon kagahapon sa buntag. Nagpabilin ang labing taas nga alert status sa gobyerno human sa pipila ka pagbuto sa bulkan sa milabay mga bulan. Matud sa National Disaster Management Agency sa Indonesia, ana sa 31 ka temporary shelters ang sobra 19,000 ka mga tao kisa mibakwit ni adto pang miaging mga bulan. Usa ang Mount Sinabung sa dulan 130 ka active volcano sa Indonesia nga anaa sa Pacific Ring of Fire. Dili mo menos 2 ka tawo ang patay samtang laing 30,000 ang nawadan og balay dihang mibuto ang bulkan ni atong 2010. Ug atong tan-awon ang mga pagsaulog sa bag-ong tuig sa nagkalalayng bahin sa tibuok kalibutan. Sa Australia, dulan sa 1.2 milyon ka tawo ang nagtapok sa Harbour Bridge aron mananaw sa fireworks display sa Sydney Harbour. Mibiya sab ang New Zealand sa tuig 2013 pinaagi sa fireworks display sa Sky Tower sa Auckland. Nanayaw sab sa dalan ang mga tawo sa labing dako nga syudad sa New Zealand. Gisugat sab sa mga nasod sa Asya ang bagong tuig sa nagkadayang paagi. Sa Japan, nagtapok ang mga pari nga shinto sa mga shrine. Libuan sab ka mga tawo ang gipaabot nga bobisita sa mga temple aron moampo alang sa ilang mga pamilya karong bagong tuig.
Karong tuiga buot sakmiton sa Dubai ang world record sa fireworks display nga dunay gitas-on nga dulan 50 ka kilometro sa seafront sa kinatasang building sa tibok kalibutan, ang Burj Khalifa nga mausay gihimong centerpiece sa ilang fireworks display. Ug nag-vesper si Pope Francis sa St. Peter's Basilica kagabi. Sa iyang homily, miawhag ang Santo Papa ngadto sa katawhan nga handumon ang milabay nga tuig. Giawhag sab ni Pope Francis ang katawhan nga maghinuklog kung nakahimo sila og maayo ngadto sa uban o alang ra sa ilang kaugalingon. Bibisita gilayon si Pope Francis sa nativity scene sa St. Peter's Square human sa Vespers ug mitimbaya sa katawhan. Gipaabot nga magmisa karong adlaw si Pope Francis ug hisgutan ang tema nga Fraternity, the Foundation and Path for Peace atol sa 47th World Day of Peace sa Simbahang Katoliko. Sarah Hilomen Velasco, Solar News. Banabana sa dagan sa panahon, uban ni Pat Fernandez. Pat? Hi, Manchu. Matod sa pag-asa, dunay hiningato sa kasarangan nga pag-ulan sa Mindanao tungod sa trough of low pressure area. Posibleng mokata pa mga pag-ulan paingon sa Visayas ug sa Palawan. Miingon ang pag-asa nga dili hinuon kini mosulod sa Philippine Area of Responsibility sa mosunod nga mga adlaw. Posibleng dunay hini nga mga pag-ulan sa Northern ug Central Luzon ug sa Metro Manila tungod sa northeast monsoon kun hanging amihan. Base sa Metro Weatherscape ulanon ang Palawan ug Visayas. Mikatap na sab ang hini nga mga pag-ulan sa Mindanao nga posibleng mokusog sa hapon. Sa Luzon ulanon ang Calapan ug dunay thunderstorm sa Metro Manila, Legazpi, Puerto Princesa, Tagaytay, Lawag, Tugigaraw ug Baguio City. Sa Visayas, ulanon ang Borongan ug dunay thunderstorm sa Dumaguete, Tacloban, Iloilo, Tagbilaran ug Metro Cebu. Ug sa Mindanao, ulanon ang Butuan ug Cotabato ug dunay thunderstorms sa General Santos City, Cagayan de Oro, Zamboanga ug Metro Davao. Mao kato ang latest sa dagan sa panahon, Visayas ug Mindanao, malipayong bag-ong tuig kaninyong tanan. Balikan nimo, Menchu. Dagang salamat, Pat Fernandez. Kung buot ninyo matanaw pag-usabang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sab ang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugit o komentaryo, mahimosod ninyo kining email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mo kato ang Solar News Cebuano hangtod ug mapuhon, ako si Menchu Antigua Makapagal. Daghang salamat og kabisayan ug Mindanao, mabungahong bag-ong tuig kaninyong tanan.